adlaw sa inyong tanan. So mag-unbox ta karon sa na order nato sa online. So worth 3,159. So kani siya nga item, Jigsaw ni siya na Bosch ang brand. So ato siyang i-unbox karon o kanana to iyang atong siya ang item guys. So nindot siya o quality ang iyang material. Ito ang iyang plug. So kuan siya round siya. So dili siya capable sa atong mga standard na mga outlet. So magkinahanglan ta ni converter para mas dali ang trabaho. So as you can see, Bosch Professional GST 700. So for the specs, so kani para ni sa iyang kuan, sa iyang dust, sa iyang sawdust. So nasa siya selector para sa iyang kusgon. So 0, 1, 2, 3. So 3 ang pinakataas niya na settings sa speed ni sa iyang blade. So tanaw na to iyang accessories niya. So mo ni iyang free. So na siya free nga isa ka bala. So na siya name na Bosch brand niya. So na pud siya isa ka allen key ang kuan niya, protector. So guys, ang pag-insert sa iyang blade, so ato running i-push ang iyang iyang nozzle, then insert the blade. So ato siyang i-push og maayo para to make sure nga dili siya matangtang. So itong i-check ang blade kung dili na siya kango, kung stable na ba siya sa iyang gibutangan. So okay na siya. So kani nga allen key para ni siya ani na sa adjust ni siya. Depende na sa surface na imong gitirahan. Kung yung surface dili siya flat, pwede ni siya i-diagonal gamay. Pwede ana. So pwede siya flat. Okay. So, hugot na tanan. So, na po siya lock para dili ka always press sa iyang power, iyang turn on button. So, push nimo, di lock. So pwede ra kada na kamo permanente. So di na kasi push na.
So ang pag-release niya, i-push rin po niyo siya, ma-release na siya. Okay, natistingan kung working ba siya. So mga siya guys. So naa siya ay para adjust sa iyang speed. 1 2 and lastly 3. So depende ni sa atong kuan, atong gitirahan kung gusto tag kuan pas-pas nga trabaho. So pwede tang select sa 3, pero usually na gamito namo is 1. Okay. So ang pagtangtang niya ning shield una nara hindi nang pagtangtang sa blade. So just make sure before ka matangtang sa blade, giibot na nimo ang power kay para sa atong safety protocol. So i-push lagi po nimo ng nozzle sa pagtangtang sa blade. Then ibot ang blade. Okay. So guys, salamat sa pagtanaw ni nga review. So nangutana sa price, it's worth 3,159. So including na sa shipping fee. So daghan ka makita ni online. So mas maayo mo purchase ta og mga branded job na mga power tools para nga to po ang life po niya is branded job. Okay, thank you.